"I love you." Nya mutubag sang madre, "I love you too." Makapalangit na, makapaimpierno? Makapalangit lagi na. Kapalangit. Ngano makapaimpierno man? Love you gud. Kamo ba? Unsa man day akong isulti og pare, mosulti sa madre, mingon, "I hate you, sister." Unsa man na, makapalangit, makapaimpierno? Kung tinuod gyud na akong gisulti, gauban gyud ang buhat, makapaimpierno gyud na. Katong "I love you," makapalangit gyud to. Kay unsa may meaning sa love? Ako kang panggaon, ako kang atimanon sa paagi sa pag-atiman sa Ginoo nimo. Mao man ang love gud. Kamo gud, ang love sa inyong hunahuna, lust man gud. Ang inyong mga utok ba distorted? Nga inig-ingon gani.